Kumusta naman mo dira? Karon December na. Daghan maglaag inig kagabi. Anam-anam lagi mo sa kuwa. Smokin. Yasigil ako ninyo paniid mga pasaway. Mga buluyagon. Bisag maulitaw mga dalaga, mga bata. Kasi nagpangitay ng mga ginikanan. Sige nagyap mong sursur, bisag 10 oras na sa gabi. Ayaw na dyan magpakita sa kuha. Kaya ako dito mong kuhaon. Dalunta mo sa kalasangan, sa kangit-ngit. Para di na mo makitaan sa inyong mga ginikanan. Smokin. Hulat lang din mo sa kuha. Kay makitaan ta mo. Andam lang dyan mo. Narako galantaw-lantaw, kapaniid ninyo. Kung asa mo maadto ini kagabi. Kung asa mo padulong. Andam lang yan muna ko. Kay birahon yun ta mo. Adto sa kangit-ngit. Lantaw lang yun muna ko. Lantaw lang. Uy, unsa pa? Kung bago pa mo sa akong channel. Sa akong channel. Lantaw lang. I-click. Ug i-subscribe lang. Kung gusto niyo, i-share pa ninyo. Para naman daghan mo lantaw sa akong mga video. Kay para makalantaw ang mga pasaway. Para mahadlok sa kuha. Panghadlok TV. Watch, like, and subscribe.